Madunot man eh. Abot kag 40, agoy, no? Nangunot na ka. No? Ang imong kaalnyag, ang imong kagwapo, nahanaw na. Muna, igsuuno, ayaw sayangi. Ayaw pangalagad nga 80 na imong edad, no? Muna, dawata si Jesus Christ igsuon. Ang sulbad, si Ginoong Jesucristo ra gyud. Ang saan man sister nga dawa makabaton kas kaluwasan. Iyon ang pulong sa Ginoo diya sa Romans chapter 10 verse 9. Maluwas ka kung imong isugid nga si Jesus mao ang Dios. Ug sa kinasing-kasing gayon. Ug motuo ka nga siya nagpakamatay. Mura na requirement sa Biblia. No? Mura na ang first step nga makabaton ka sa kinabuhing walay katapusan, imo lang isugid. Kay once nga imo nang isugid igsuon, nagpamatuod ka na, namituo ka kang Ginoong Jesucristo. Muna sa igsuon, no? Ang resulta or timailhan na ikaw nagtuo ka kang Ginoong Jesucristo, kay imog yung isugid nga si Jesus mao ang imong Dios. Nga nang isugid man sister, tungod kay ang pulong adunay gahom. Imagine, gibuhat ang kalibutan pinaagi lamang sa pulong. Let there be light, no? Gisugid ra sa amahan, no? Ni Father God. Muna igsuon nga na gahom ang atong bakbak. Once nga imong gisugid sa Ginoong Jesucristo, imo siya ang tunon nga imong Dios ug maluluwas, muna igsuon ang power sa Ginoo naa sa iyang pulong. No? Mabatunan dayon na nimo kung imong isugid. O tarawon kay igsuon tinang ang uban nga mga tawo gasugid nga publiko, di ba kaning sige ingon nga public gyud tinuod, di ba? Tungod kay naay power imong pulong. Masakiton kay ko. Daghang kay tao karon igsuon na sige ingon masakiton kay ko. Tinuod gyud nga masakiton siya kay iya man gi pamulong. No? Kalapait kay karon no lisod kay atong Pilipinas karon ba? O natinuod kay nga naman naa lagi power ang ang pulong igsuon. Gihimo ta sa Ginoo igsuon ang kalibutan pinaagi ra sa pulong. Na magtuon sa pulong sa Ginoo, no? Naay Bible school igsuon libre walay bayad, libre snack every Saturday. No? Muna igsuon nga ikuan ninyo ang opportunity igsuon. Hallelujah. No, kung papahuman niya iskwela, padayon mo asa mga relihiyon kaya importante igsuon makatuon ka sa pulong sa Ginoo. No? Mura ng pinaka-importante karon igsuon. Maapon may Bible panghatag, gusto mo magkuan, pwede, ano mo lang mo. No? Free, way bayad. Kung naapoy mo hatag mo, free ang pulong sa Ginoo igsuon. Amen? No? Muna nga dawata siya, inaniyon igsuon na ang pagdawat kay nga diya isugid nato. Isugid ayaw kaulaw. No? Kawa ta kayo balo basin sa church karon gabi mo balik. So, save na inyuhang kalag o espiritu. No? Sama ni igsuon sabat lang mo sa gamay nga pag-ampo. Ginoong Jesus, pasayloa ako sa akong mga sala, sukad sa akong pagkahibukso, hangtod karong taknaan. Ginoong Jesus, ako mituo na ikaw nagpakamatay dito sa cross o karon nagadingkod ka na sa tuo, sa trono, sa amahan. Ginoong Jesus, lawatin ko ikaw na akong Diyos o manluluwas, sulod ka sa akong kasing-kasing karon o ikaw na ang akong Diyos, ang akong hari, in Jesus' name. Amen. Igsoon, goy mo nang gisunod ang pulong sa Ginoo na gaingon. Igsoon, nahimo ka ng anak sa Ginoo. Congratulations kung ikaw nagsunod ka sa gamay o mubo nga pag-ampo. Igsoon, no? Karon dayon ang imong ngalan nasulat na sa libro sa kinabuhi. No? Munang libro sa kinabuhi, walay katapusan. Walay makaadto dito sa gingharian sa langit kung walay ngalan nimo dito sa libro igsuon, no? Nga gitawag kining libro sa kinabuhi. O muna siya igsuon nga atong dawaton kay once nga imong dawaton sa Ginoong Jesucristo, ang anghel dito igsuon nagasulat sa imong ngalan, no? Muna nga mabutang panahon, no? Mga pila pa ka tuig gikan karon igsuon, no? Dito sa langit ta magtapok ta dito nganong na ay pagsangyaw kay gusto namo igsuon kadaghan ta dito sa langit nga dili lang kami igsuon no kun dili apil pod mo igsuon na nga salamat sa atong buhi nga Dios
dalaygon gid ang Dios sa walay katapusan